Mayong buntag, mga kabagsik sa Donikop. Natay sudan karon pampagatas. Nana halaan pampagatas. Sa Bisaya kan man haluan man ko na Karang gagmay ug dagko. Nagsama ba mong tawag haluan gagmay ug dagko. Ay tulingan, ginataang tulingan. Na araw, lami kayo. Init pa. Tapos binutangan og pitsay na may kamatis, daghay kamatis, luya. Lami kayo. Bye. Tapos datay saging. Nya na ni humag kaon. Naon ta ngaon? Lami kayo bye. Lipay si Bagsi karon kay naka 300 mahigit na subscriber. Daghan salamat sa nagtabang sa ko ba. Lalo na sa laing nasod. Thank you. Daghan salamat sa inyong tanan. Ngaon ta? Akong sudan karon puro pampagatas. Ang gata, kari ang gatas ni. Malami kayo. Init pa. Pampagatas. Kailangan i-backsik kung pampagatas. Sabaw pa lang. Sudan na. Naon tabay. Lami kayong sudan rin. Basta bagsik sa Donikop. Ayaw ninyo kalimte. Isa ka may bagsik. Lagi isang cute na bagsik. Musda kayo. Isdang ka to. Nakpa na ng gabot. Kami kayo tulingan. Mapalit na mong tulingan dito mo kay Bagsik. Mas kanto si Bagsik ng tinda. Bantay dito yung anak na ikatulo. Lami kayo. Naon. Oh. Pagatas ba? Lami man yung kinasona ni. Lami na yung pitsay. Kailang namihan yung pitsay yun. Labas kayo ba? Presto tayo. Sarap. Lami tayo.
magkatagan mong tulingan ng labas yung kataan kaya lamig kayo. Pag di nalabas, hindi na lamig. Wala pa sana eh. Pwede ba yun? Ibig sabihin na eh, kung anak kang kaluha, kay dikit man. Nabit ako yung anak kaluha kay sige kung kaano na yun. Dikit. Dami mo na isudan sa kanon God. Paborito man yung Bisaya ko. Saya gani nga, walay sudan sa Bisaya. Saging lang, katalo na. Sold ng pamahaw. Pampagwapo mga yung saging. Kung sige ka kaon ng saging ka na imong naong na maoton mo gwapo. May hamis man yung ano. Inuuto mo yun ah. Bagsik sa donikop. Ayaw kalimti. May kayo ba? Mga lisdak. Huwag ko mamahaw dia. Mahaw ta. Mga Bisayang dagko, Bisayang gagmay. Mga unta. Hindi kayo. Naay kamatis. Palitan natin yung kaluha. Sarap. Sa mga kumpare kong bumibiyahe, pre. Mahaw ta. Dami kayo ba?
ang pag-atas. Nagmira pero dagko kayo ano do. Diba? Malinamnam. Lamig kayo. Sarap. Ganahan dahil kamukha ko nung mga 300 subscriber ka na. Aranipayan ako. Daghan salamat. Magsisa doon ikaw. Ayaw kalimte. Subscribe. Daghan salamat sa pamahaw. Thank you, thank you.